ayan. Hadlok sagda. Dili. Ikaw hadlok sagda. Dojo. Duwa ra man ang to. Iro. Indot kay diri Ayala Central Raya. Park oh. Raya. Ingaw kay diri. Di lang pwede ka bike sa mga kids. Oh. Nya, hadlok ka. Dili. Ikaw Sam. Okay ka? Tara, nilayo na. Tara, wag. Kuyawan ng babay. No, Nero. tara. Kasugang dagan. No. Ano tagukod? Ano data? Ito daw ta na. Mari man na. Oh, try.